Laing lugar sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City ang gi-lockdown. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, gi-lockdown ang usa ka compound o dalan sa barangay Kauswagan dinhi sa Cagayan de Oro City kini human adunay nagpositibo sa COVID-19 nga residente sa maong lugar. Subay sa rekomendasyon sa City Health Office sa Cagayan de Oro LGU, daling gipailawom sa lockdown ang John the Baptist Street sa Zone 1 Barangay Kauswagan. Tungod nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka 27 anyos nga babaeng admin officer sa usa ka government office nga nagpuyo sa mong barangay. Asymptomatic ang pasyente ug anaa sa stable health condition. Ang pasyente ug ang 7 ka kabanay niini gi-isolate na sa temporary treatment and monitoring facility. Anang TTMF, so temporary treatment and monitoring facility. Dili na siya hospital setting apan makadawat kita sa mga positibo gikan sa COVID referral center. Ang nahitabo, ang atong TTMF, puros mga positibo dito nga either asymptomatic, dunay gamay nga symptoms, kaya ang mild symptoms din naman nadawaton sa COVID center. Mobot nga to sa 80 ka mga pamilya ang dili magagawa sa compound sulod sa 2 ka semana. Aduna sa mga miyembro sa CHO ug BHERT nga gasuroy sa mga panimalay aron sutaon ang health condition sa matag individual. Gibantayan usab sa kapulisan ug barangay tanod ang lugar aron masiguro nga walay mogawas nga residente. Hagit sa barangay nga magpabili ng mga tao sa compound tungod pipila ka mga residente ang boot mogawas. Mayo na lang kinapugan nila kini og napabalik sa lugar. Ano man nga kadto? Wala po iwan ng eponglo. Ganang buntag, de akban sa balay sa positibo. Di transfer og balay sa unahan katong mga makordon. Di amo gipangita karon kasi ako makatakot spikas. Matong pa na sunbar gano. Sara, ginahandam na karon sa barangay ang pagkaong ayuda alang sa mga na-quarantine nga residente. Samtang sa kasamtangan aduna nay 53 ka mga active cases sa COVID-19 ang syudad. Usa ang naka-admit, adunay unom ang outpatient o 46 niini mga ROF o LSI. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.